Start na, sige, start. Start. Ayun, kadaghan. Ito. Sa. Dua. Talo. Ron. Pagka 300 gis. 110. 110. Ikaw ako na tugang. Start. 1, 2. Start na. Go. Ayaw na kita ganun. Wala, iba ka nga dyan. Sige. Ay, mandapit. Panalin po madya, panalin. Kumain na sa ninanan. Aba! Hot! Sige. Ano? Kuya, surod lang. Sige. Ikaw day, start ka day, di pa. Kasi ang loob ni Mel. Start na? Go. Start now! Start! Sige!
Wala di pagpalit ng lotion. Basic. Ay, lagot ni. Ay, katawa sa kaya kay. Ayaw kayo damo. Ano po? Go. Si athlete ka pudlan. Karon na. Kani? Start now. Oh, wala sa akin mo. Ikaw gawin na ikaw ron. Ano na ikaw ron? Dako pa dahil. Oh, labok ka. Labok siyang siya. Yung mga dipin na ito ba din? 120. Bro. 17. Ito ka rin. Okay. Lugar. Ubusan tayo na yung ating sa. Eh, nabutan din. Ubusan na. Start na. Start na. Okay, start na. Naglotog kare-kare. Nahorot na. Balik sa ano. Go. Ay, pag-ubusan na. Usa na lang. Dako ba yan? Ha? Luwag. Hayman ang luwag. Hayman ang takot. Okay. Agoy. Tulog ka nito. Pata. Kara. Oh, kara. Iso. Wala lang. Kana. Waray.
Adila. Adila. Amin eh. Oh. Dapat kung babal ng picnic na. Ngayon naman to. Buro-buro naman yan. Ari mo na yan. Wala siya ribin. Mukha na lang. Ikaw, maray. Uy. Ay, nahulog. Nahulog. Nahulog, mama. Nahulog. Mama, nahulog. Uri, lagi. Maano mga diri kita naman kita buang. Pagkastion na ikaw. Kuhain ka na. Buho pa ito. Ito. Baray. Ito. Sige ka na. Wah. Abat ko na ako. Waray. Ay naman lapit ang kwarta. Adi. Ito. Ilaro pa. Aray na. Maray na. Aray. Kinatawa sa Ada. Stop na. Aray na. Uy, ay Daw, ada man. Balihin ba ito? Ito. Now. Yaman. Sige, ito. Nanay, 20 ha. Hay man. Kana. Oh, sige, sigara. Sarili po ko kayo. Para managtutumbangan. Kahihiray ka na tutumbangan ko. Tinaluwat ko rin na bus na. Wala. Kausap. Tara sa ilaw sa Tupperware. Sa Tupperware na. Sige, sod. Sige, sadok. Sana. Sige, sadok. Ako na sa Naubos ka si Tinta lang na dia si Tinta. Sige pa kanan po. Sige mo ano. Ang lobenta. Ako yung lobenta. Hurot na. Lagi do ulan sa imo. Ha? Oh, palibot ako mata. Meron mo ba? Buwan. Dali. Go, luwag. Dara. Namatay naman kayo ng luwag. Hindi hata ka para matuhay na eh. Boy, bata mahalan. Hindi man to. Say. Okay, game. Okay. Ano ako? Kaboy na sa magay ng akong mali. Oo, agay. Mudanip na ka. Mana
Wa ka day magpaduwa, wa may ani. 180. 110. 110. Plus 100.